Nana po kay magic remote to. Kaya mo naman tong plot. Ipanghambog na po na ko ni Kapapi. Ay sa murag pangtaon sa ako sa labi. Layar ng adlawa eh. Yati, asa man to si Paploy bay? Ito ang buwang mo, nadundo yan. Papi! Naana po din buangan yun. Nag-unsa naman po ka dari Jo. Aw, sa pamanday na po kay pasiklab sa imo ha. Naana sa radyo. Madamay na po ka ng kabuang ni mo. Unsa naman po din na. Di ba human naman tong magic plot no? Nga po kay bago paps, so magic remote. Yati kang buanga ka. Magic remote na po. Unsa na po yung mabuhatan na. Oh, gusto ng sample? At tingnan na to ha. Ay si buang di ayang pisi. Maunsa na puntaan na. Dili lagi, sipin lagi ni. Sisipti. Lagi. Tayo lang. Oh, asa ka? Wala ka makaw. Bahala ka. Mulakaw di ka ha? Bahala ka diha. Ha, da, pilit lagi ka. Sige lakaw-lakaw diha ah. Uto na kong bulsa ni, basi na kwarta. Easy money. Nya, gaan sa kada paps ha. Salamat ani 100 ha. Ato sa ko. Ay tay sa palihukon sa ko to kay maluoy ko, pero mong tago ko diri. Uy. Luwa man si Anjo. Daot man tong bata to. Hindi sa ako muhawa. Saan man ang hingawa? Dari na lang po gusto niya po. Ako hingawa to. Uy, kuy, nindot lagi ni mong bulak-bulak sa buhok, koy. Gani? Ah, Anak ko ni dito sa Bulacan nila ng Merced. dito ni mo na ikawa. Abi na kung gipalit ni mo na dito sa tindi. Dili oy kunoon di ko na nga bulak ko. Dili din na plastic. Dili. Bro, dulo nyo kagbuyog ka na daw. Yusa diri ani nga remote oh, mas labaw pa ni katong magic float ba. Lah, kini mga pet city oh. Karon mo. Pero gwapo po lagi na imong buhok kuya. Ha, karon mo, pampikan ako madunggan nga di sipat kayo ni. Karon mo mga bata, mga sipat ni mo ha. Nahuna ko ni si Dikoy. Lami no. Ini po si William. Kumoy agam yun duha. Ay ikaw pinagnanga ka pakaunon pa kag dahon, mangita sa dahon. Karon sa Dikoy ka, sipat kayo ka. Ini bagay sa imo ha. Karon ka Dikoy. Ang amin. Pabuti yan, ilitan na ko. Mula ka sa kuha kaya ako lang po ni Ipi. Okay, pwede na mamulihok. Unsa man to, koy? Ngano gibutangan man mo daw na kung baba. Wala mo ko nagbutang ana. Mangatik pa jud ka kita ra banduha diri abi kita manilay mo butangan eh. Wala ko bibisingin lang ni mo. Tingala gani ko naliyog kamot na ana. Kana, paglalis mo dia, sige Jun. Tutay sa, mo na kuno naon isabi. Sa ko may puso po ni. Taka ra jud kag pamatsangil ko iba. Ha, tora, nimpilit na po. Pilit na po do. Kabalso na ko ni si Jikoy. Babagiin ba? Uyay, bye-bye! Impas na si William pero suka mo, Jun na. Labi? Sorry kuya wala na ko tutuyo ah. Mangga ko yung manipa, mangga. Kuya sorry jud wala jud ko kabalo ni sikan akong tiil. Kilig ko, bagay ko lubot ha. Kuya dahil na ko tuyo. Luyang William mo na si Paan, suka mo, Jun. Ganun ko yung bro. Gigara-garaan mo ito ko. Mo kanino pero kita mapoy maggara-gara sa tuwa diri. Kanang ko. Naku, sabuti mo ha. Ay, agod. Sa mana? Sige, 1, 2, 3. Hala, nipilit lagi siya. Wala ko tuklog ka. Basin tuklog na ko pagpalo ganina. At tuon na lang ko tripan na po na ko na sila. Pilit ko sana po yung trip na ko sa inyo ano. Daan pa lagi ko. Kuya liyong na diya. Okay na di ay. Anjo yun lang ito no. Ang binak ang delikado kay na. Ikaw day nag-trip sa mua. Kani day mong gigamit ha. Kitistingan rin mo ko na ko ng magic remote. Di ba ko na kong palit ba? Kami din mo tisting anjo. Bakit bagay kong lubot tag. Sipahan kong jikoy. Abi na ba? Abi na rin eh. Ipon, tisting anjo. Bang!
pilit. Ginanal ka niya ganina, koy. Gani kuya no. Ila ko, i-play na, koy. Ayan sa kuya ato sa nasentripan. Gitripan biya taniya kaniha. Balsa na to. Oh, pintan na tong dalunggan. Sige, ako diri pika. Sige, ako diri poko. Pite! Karon ka. Di na, koy. Ay, mo. Ay, sagoy na, sagoy. Tapos magtago-tagoy. Si Anjo kuya. Oh. Lagi na si Anjo. Ikaw, William! Mas dito na lang si tunga, koy. Noy, William! Ako na lang mo! Patay, koy. Wala si Anjo. Wala ana mo kagod na kanito nga bisbitor. Wala, asa ka to siya naabot. Yati, asa naman ko ani? Bislito na lang teleport ba? Mama!